Dali, manglimpyo ta mga friends, viewers, subscribers. Manglampi na ta. Manglampyo. Na. Simple nga room sa kong anak. Simple nga room. Simple lang nga room sa akong anak. Wala itong computer eh. Ito na punta sa tindahan. Tindahan ta mga friends ron. Mahumang ta dali pa. Limpi sa balay. Tapi trabahoan kada buntag. Naligin yung mga single mom nga ako rin yun. Ugmad. Daw. Malayo man ang husband. Ako lang isa, ug akong anak. Akong anak, nag-una na sa tindahan. Ay, kung ako'y, kung Saturday, wala ang eskwela, ari ko sa bahay, malimpyo sa ako. Ayun, adto yun sa tindahan naman. Mandigamo ta, mandigamo. Mandigamo sa matag adlaw. Ayun, nag-rain sa amo, nag-rain. Ako sa, ako sa Bagyo nga, Bianca. Ang limpiyuhanan mga friends eh. Ang mga limpiyuhanan yun. Yun matabang. Ang limpiyuhanan. Focus lang kita ang maya na ay happy. Kupot-kupot ko nirin, kupot-kupot. Ito stand. Nakuba ang stand. Ito mga friends, viewers, subscribers. Manglimpyo sa ta. Kay Saturday maron. Saturday. Ano akong room diri mga friends. Room po. Friends, viewers, subscribers. Kinanglan gid muli mo kada adlaw. Dili ta magtanga mo ni mga Pinay, dili magtanga sa trabaho. Siging trabaho. Trabaho pero enjoy ang day, enjoy lang. Okay. Time to go. Ligid ta magsalig mga friends na. Viewers, subscribers. Sa akong bana to sa gawas. Trabaho ta oy. Abi na lang magsalig ta, diba? Trabaho kita. Ang ako ang focus sa akong pamilya, sa akong anak. Pamilya na ko. Mga friends, viewers, subscribers. Abi nila og dato kay ko. Hindi ba? Pariwara kita. Kay dato pobre ni. Kamao lang man giga mo sa matag adlaw. Nga panginabuhi. Manani, ato ko tindahan. Arrange na tanan. Arrange. Kupot ka sa cellphone, mag-vlog. Magkupot, nangingaw-lingaw sa matag-adlaw.
Laay kayo. Naway ikatabi. Naway ikatabi. Lihok yung kadadlaw mga friends, viewers, subscribers. Kaya nang magdilita mo lihok. Kailangan mong jud nga mo lihok ta kadadlaw. Para ang balay limpyo. Unya. Iguman nga ito na ito sa tindahan. Ang mahinda na kita. Pahulay. Walay pahulay-hulay nga trabaho. At Saturday ay sa balay. Lilo. Manglimpyo matag adlaw. Basta naalang sa balay Saturday ug Sunday. Limpyo. Ano kinabuhi sa mama? Sabi nila, ayahay ka ita. Dili ta ayahay eh. Nakabanalag hapon, ayahay di ay. Hindi, kaya lang itang trabaho. May lahi ba yagid ang pagpuyo. Dunay success na pagpuyo. Dunay dato. Kami di man ni dato. May do naman. May ukas naman yung pagka siguro rin makakaon. Kinang sa kada adlaw. Kinalang sa nyo mga kamot ko. Kaya kung di ko man yung kamot. Una man kuya ko Lalahi man ni og savings sa kong bana. Kaya lang mo savings sa kong kagalingon. Kaya ano, isod sad sige tagyang ang sa kong husband kay igo ra na pang expenses sa mong balay. So pang extra, depende na nimog makasave kag dili. Naragi na nimog makasave kag dili mo na nga savings gid na kung pwede savings. Basin mag-speak ba nga ang kwarta sa pon ari sa puwatanan. Hindi mga pala nag-budget sa mong pagkaon kada buwan. Rest anong una gid na. Yan lang matrabaho kag imong kagalingon nagpapalit ka sa imong kaliton. Kaya lisod na masigig yung yan baskod ka man ta. Baskod ka man ko. Trabaho, mangita o pangwarta. Kailangan kita nga sa balay maligamo sa ta. This is for today's vlog mga friends, viewers, subscribers. Short lang sa short. Okay naman tagpang lempyo. Okay na. Grabe, nagkatag-katag. Panik ang anak naman yun. Tuon sa Japanese. Katag-katag lang. Yaan og largo.